Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Karon gisaulog sa simbahan ang pista sa putli nga kasing-kasing ni Maria. Gahapon bala ang kasing-kasing ni Jesus, karon putli nga kasing-kasing ni Maria. Ang kasing-kasing ni Maria nahimong putli tungod kay ang iyang gisulod dili sala kung dili ang pagkasulugoon, ang pagtuman sa sugo sa Ginoo. Uban ni Maria atong padayong iampo ang kalinaw sa tibuok kalibutan, ang kaputli sa mga kasing-kasing sa katawhan, labi na gyud sa atong mga leader sa nasod, leader sa atong mga panggobyerno. At ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Mayaw ikaw o Ginoo. Matag tuig moadto sa Jerusalem ang mga ginikanan ni Jesus aron pagsaulog sa pangilin sa pagsaylo. Sa ikanapulog duha na katuig si Jesus, nangadto sila sa pangilin ingon sa naandan. Sa pagkatapos sa mga adlaw sa pangilin na mauli sila apan nagpabilin sa Jerusalem ang bata nga si Jesus. Wala mahibalo niini ang iyang mga ginikanan. Nagtuo sila nga nahiuban si Jesus sa panon ug sa nakalakat na sila usa ka adlaw gipangita nila siya didto sa ilang mga paryente ug mga higala. Apan wala siya nila hikaplagi, busa mibalik sila sa Jerusalem sa pagpangita kaniya. Sa ikatulo ka adlaw hikaplaga nila siya didto sa templo, naglingkod uban sa mga magtutudlo, namati kanila og nangutana. Ang tanan nga nakadungog kaniya nahibulong sa iyang maalamong mga tubag. Nahibulong ang iyang ginikanan sa pagkakita nila kaniya ug miingon ang iyang inahan kaniya, "Anak, nganong gibuhat mo man kini kanamo? Ako ug ang imong amahan na balaka pag-ayo nga nangita kanimo." Mitubag siya, "Nganong nangita paman kamo kanako? Wala ba kamo masayod na kinahanglan anhi gayud ako sa balay sa akong amahan?" Apan wala sila makasabot sa iyang gisulti kanila. Mipauli si Jesus sa Nazaret uban kanila ug nagmasinugtanon siya kanila. Kining tanan gitipigan sa iyang inahan sulod sa iyang kasing-kasing. Ug mitubo si Jesus sa lawas ug sa kinaadman ug gikahimutan siya sa Dios ug sa mga tao. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Ang atong gisaulog nga pista karon mao ang kasing-kasing ni Maria nga putli. Pagpahinomdom ni nato nga ang pagputli sa atong kasing-kasing dili ni siya automatic. Kinahanglan ni siya nga atong himuan og desisyon. Muna si Maria gisulti diri nga gitipigan niya ang tanan sulod sa iyang kasing-kasing. Unsa may iyang gitipigan sulod sa iyang kasing-kasing, ang pagbati nga bati. Kay kasagaran man gud nato ang pagbati nga bati ato dayong ipagawas. Gani ang pagbati nga nindot murag panagsa nato ipagawas. Pananglitan kung ang imong anak ni graduate karon pero walay kuan, walay honor,
unsa may imong isulti sa imong anak, labi na gyud og honor siya gikan sa first grade 7 hangtod sa grade 11 nya pag grade 12 wa na manoon siya honor nya graduate na, graduation. Unsa may imong isulti sa imong anak? Hindi man mo mutubag. Sagad yun isulti, ngano man day, ngano man dong, di ba consistent man ta ka nga appeal sa honor hantod last year, ngano man ning imong katapusan usan nagkuanak ka, nagbinuang ka, di ba? Dahil na negative man na, negative. Ang nindot untang imong ipadayag, moingon unta ka, congrats ha, ni graduate na gyud ka. Ayaw paghisgot atong honor. Ang importante ang graduation nga nakagraduate. Unya sa gyud nahagbong honor pagid siya hangtod grade 11 pero pag grade 12 nahagbong wa ma-appeal sa graduation. Unsa may mo isulti? Ha? Unsa man ka? Nayabag na ka? Nagpadamang ko ka ng imong mga barkada, giingnan bitaw tika. Ana, no? Mao jud na day ato isulti. Abis ako mo na ako isulti na mo ko yung mga scholars nga gipang gastuhan niya. Inig-evaluate na hagbong. Usik-usikan mo lang yung gasto simbahan. Oy. Usa mo ginyong gibuhat ana dayon. Pero ang nindot di ay ato din ang tipigan kana mga negative diris kasing-kasing. Sakit baya ang gibati ni Maria og tumang kabalaka adtong nawa sa Jesus wa mananghid 12 anyos ang edad, wa mananghid nya tulo ka adlaw silang nangita. Inikakita nimo sa imong anak nga wa mananghid nya tulo ka adlaw kang nangita. Ambot unsa kay isulti nimong inahana ka or amahana ka. Pero ang isulti ni Maria, positive kayo. Ingon din siya, pwede ba ito yung ingon, niyara di ka din himbuanga ka? Hibaw ba kag unsang kahago na mo nimo? Ikaw ba? Nag-anad naman ka, di naman ka mananghid. Di ba? Ana na. Pero unsa may gibuhat ni Maria? Dong, nganong gibuhat maninimo namo? Wa baka masayod nga ako ang imong amahan na balaka kaayo sa pagpangita kanimo? Kanindot ana? No? Nindot kay paminahon sa usa ka anak. Tanawa ang tubag ni Hesus. Sakit-sakit sa doy. Ningon pag si Hesus, nganong nangita pa man mo nako? Sunan gada inigsulti nimo na balaka kay kanya ingnon kasi mong anak, nganong nangita pa man mo nako? Ika mo kuno be, ini kanan tubagon mo na siyong anak. Pangita nimo dito mga 3 ka oras kang nangita, tuara des kompyuteran. Nya pag-abot nimo dito dong gipangita tika oy kay maniud to na tani ara man day ka din siya mangita mamunako nga hibaw mamong anhi man jud ko kompyuteran. Sa inyo insulti ang saan ninyo unsa pay mosunod gawa sa inyong baba oy kaklaro ana yung sige usab og tabi de kumutong ko ng baban sunod na dire kanang 12 anyos bunloto na nimo ngarin tubag nun diha ron musmos tika ng kompyuteran. Ana, ikaw pa'y binuang, ikaw pa'y magtubag-tubag, buanga ka. Pero si Maria, ang sa gibuhat, pagtubagin ni Jesus, wa kuno sila kasabot, wa kasabot si Maria, unsa tong pagkasultiha, iyang gitipigan ang tanan, sod sa iyang kasing-kasing. Kanindo. Imong bana na uli, kadlaw na, nanimaho pag yung perfume sa GRO. Sakit na sakit. Daghan pa yung kayo mga lipstick sa liog. Mari, na. Unsa may mo isulti, ikakita nimo asawa. Nya hapit ka way tog kay sige kag matamatag hain na ni siyang wa man mananghid. Hindi gole, unsa may mo isulti. Ang katong bati ang katong bati lami biya kayong sus lami kayong guban mo kag himungaan ba labok dayon ba ana tipigi to suod sa imong kasing-kasing tipigi ang imong isulti mo ingon radyo kaniya nga salamat na uli na ka nabalaka ba ako dugay kang nauli
Nakakaon na ka? Sawa nimo kutawan ti kag Milo, pangpalakas ng katawan. Okay ka ng Milo, pagpalakas mo nas katawan nun. Di ba? Nakoy mga batang Milo. Uy, nindot kayo ang bation. Basta putli atong kasing-kasing. Diri sa atong unang pagbasa, nagsigi na silang hilak kay gisilutan sila sa Ginoo. Matod pa aning nagsuwat sa Lamentation. Pero unsa may iyang nakita? Ingon siya, giilad nami sa among mga propeta, giingnan mi nga ayaw mo paghinulsol sa inyong mga sala, kay okay ra gid ni nga ang tinuod gid ay ang rason nganong naingon ani ang among kahimtang mao man di ay ang among sala. Kini manggong sala matud pa ni Kristo mao ni ang mga hugaw nga naas atong kasing-kasing nga atong gi pagawas. Muna ningon siya, ang musod sa inyong lawas dili mo'y makapahugaw ninyo, kanang mugawas kay gikan na sa imong kasing-kasing anha ni mugawas ang mga kasuko, ang pagpatay, kanang patyon ti kang buang nga karon kana sa lupuyaw kay nas tanan buang ka. Muna ingon siya, kinsa to maghingag buang, tuntok, kwanggol, way kapuslanan siyang isikataw. Kasa anha ko no manggawas ang kalaway kana lamia lami ang tuwaon biyan niya akong madunggan sa una ngadto ko sa una baka nang trabaho ko nya moabot adto sa opisina nya mangabot din ang mga babae mga prisko pa kaayog buhok dili pa gay na nila pugnan kay gaagas-agas pa mga basa ko ng likod nya mga laki sa mga buangon komedyante siya prisko lami ang tuwaon nya kuan ba yan kanang doon na ba yan na implication no ada tuslok-tuslokon na yung kilid ba maigking sa tao ang babae pulos good minyo ang tuslokon maigking usam ka dihay samok ba ni mo yung siya gahi palagi ng kilid ni mo dahi wag na mapahumok ni pare mga binuang mo na di ba na siya kuan di na mga laway labi na karon nga nanagin ang cellphone pertin daghanang kaning mga manag-uyab apil na nini ang mga minyo na apil man ganin pare usa ano ba mga text nga below the belt tipigi na mga hugaw na gitawag na nato og impure thoughts, impure emotions, tipigi nya unsa mo na aron malimpyo didto isurrenders Ginoo. Kung ang pare naibog og usa ka babae nya isurrender niya sa Ginoo, Lord ibog kay ko ani tabangi ko nga dili maguba ang akong pagkapare. Mulamdag din ang Ginoo, isipa lang na nga imong anak 58 na gud kanya 18 pamana na ihabag ka diha. May pag-adto na lang kas mother superior. Pupariha na mo gitan ay di pa kabuang pa diro mo ana sa nang Ginoo kay ang Espiritu Santo makigistorya mangonagod napakabuang ka ng 18 na duwa man na siya nya di sa naangayan nimo kay pare igog ka mo ana na pero dili isulti nya isulti na nos pare ngadtos 18 na botubag ra ba sa tuusahay mingon ra ba sa to imong edad 18 pero para nako mura biya kag 19 years old na buang dayon. So ay ipagawas para na mga marites unsa man na mga negative ba na nga ilang judgment silang isig katao nya ila dayong ipagawas sawan pa pistahan pa na di na putli imong kasing-kasing na. Pero si Maria tipigan labaw na si San Jose San Jose ba way tingog-tingog way tingog-tingog sige na tingtong yango-yango pag ingon ni Maria nga nabalaka kay ko nga imong papa nangita nimo ana sa tingto Jose way tingog kay pagtubag sad ingon sa Maria ouch ingon sa San Jose tipig yun kaya kaning baba iniglibkas ani unya negative dating dako ag damage dako kay damage mga uban gud managhikog maigo sa atong negative words lastan managhikog ma-discourage
mawad-an sa paglaom ikaigo aning ato mga negative. Muna bantay-bantay gid ana. Ay kanabe, lingi ako doon na imong tupad. Nya isulti ang positive. Sige, ready? Go. Ay na. Nya sultihi siya sa positive. Nindot kag buhok. May pagkakiskis imong kilay. May na ba? Mga positive na siya. Ayaw sa na nga, mura lagi guwapa kay ligo. Ayaw na kay negative na siya. No. Ang pagkaton-katon ta ni, ako sad magkaton sa kuani kay mao ni makapaputli sa atong kasing-kasing. Mananglitan ako pare, nya manaway ko, nya mayon ko ingon ko sa Kristan. Ikaw dong ba di makakamaong bagting oy? Ano? Ano? Mo ana ram nang sa Kristan. Pero ang iyang kasing-kasing na nasakitan. Iniglakaw na pare, moingon na siya, mura sa kamaong pariya. Mukalit siya na siyang baos. So sa ato pa pagsulti na kog negative, wala to niya, iya itong ana, posible nga na negative po itong iyang tanaw na ko, idigsaylo na ko, mahimo siyang marites. Wala na, kasa na. Pero nguingon ko, nindot na itong pagkabagting dong, pero murag mas mayo tingalig anion. Iniglakaw na ko, maingon sa nang sakristan, kamaog yung mutodlo, father na. Di ba? I don't know. Siya. Nagsigi sa ingon ang sakristan, mayong tag-inanaon. Kanusa pa ka na may tabo. Oh, na. Mangita taron ha, aron mo putli ang atong kasing-kasing. Matod pa sa atong tubag sa Salmo, Ginoo ayaw hikalimti ang kinabuhi sa imong mga kabus. Kani baya din hingi pasabot niya, dili biya ni kakabus kay wa tay kwarta. Unsa may kakabus, kanang pirmitang malupig sa sala. Pirmitang tudluan sa yawa, unsay isulti. Dili na hinuunta matudluan sa Espiritu Santo. Mao na mangayo ta og grasya gikan sa Ginoo pinaagis mahal nga Birhen Maria nga dato unta ta sa mga maayong pulong, dato unta ta sa mga maayong hunahuna, mga limpyo ba, mga putli nga hunahuna. Aron inig kuan na to, inig share na to ngadto sa uban, mahimog yung makalipay. Nga nabitang mo share ka sa imong kwarta, kay abunda kay kag kwarta, inig-share ni mo ngadto sa imong isig ka tao, unsa may bation niya, malipay, mag-uol. Pero kung daghan kag kwarta, pero imong giinteresan ang imong gipahuwaman, nya imo dayong kolektahon, ikadungog niya sa imong tingog nga nangulikta ka, unsa iyang bation? Goal. So, sugdi na nakaron, ayaw na gyud pangulikta. Aron pirming lipay, na siya, ayaw nagkulikta ha. Sige, manindog na ta.